Usapod sa hinungdan nga mokibrada kining mga itlog sa atong mga manok guys, kining pagpangarol kanila o pagpangilis og mga balahibo. Kay usapod ka na ka hinungdan nga dili jud mo itlog ang mga manok kanato, maunong kini pagpangitlog kung mangilis sila og balahibo. Ingon jud na siya ni ana guys, kay sakit mod kayo ang mangarol kung pagpangilis og balahibo, mao nga maunong jud ka na sila og itlog nya. Ang manok pud kanato dili ko na kana sa steady nga oras nga mo itlog siya, mo itlog na sila, mag atras na sila og tagsa ka oras kada adlaw. Kaya ang manok nga may itlog karong adlaw ug alas 6 sa buntag, pagkaugma niya ng sunod nga pag itlog kaniya mo, sunod na po na siya itlog mga alas 7 sa buntag. Dahil pagkaugma mo itlog na po ka nag alas 8 sa buntag. Dahil pagkasunod alas 9 sa buntag, dahil alas 10 and alas 11, alas 12 pagka atras na siya tagsa ka oras ang mga manok. Dahil hantod gikan sa alas 12 paingon na po na siya sa alauna sa hapon, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, hantod na siya sa alas 5 ra mo itlog naman ang mga manok guys. Dili na kana sila mo itlog pagka alas 6 na sa gabi nya. Ang ilang pagbuhaton niya na makasayo na po sa buntag kana sila mga itlog, kay di man sila kaitlog na pagkagabi sa alas 6, mga musayo na po sila itlog, balik na po na sila sugod sa mga alas 6 sa kabuntagon. Mao na ang kinaya jud sa mga manok nga, mao na di jud kita angay nga matingala nga karong panahon na minus og itlog ang atong mga manok. Kay ingon na siya ni ana nga ang uban po natong mga manok mangarol kung mangilis ang mga balahibo, pili jud ka na sila mo itlog. Dugay-dugay na po na sila maulian sila sa ilang pagpangitlog guys, kang basta mangarol ang mga manok kay magpatubo pa man na sila pabalik sa ilang mga balahibo. Ay sakit manggod ang mangarol, gitawag mga lunggo. Mao na siya nga dugay silang maka-recover na po balik sa pagpangitlog. Sa dyan na sinungdan nga mukibra ang atong mga itlog, dili jud may steady ang mga manok nato sa ilang itlog matagadlaw. Kinahanglan jud kita nga daghan kitag mga bayi nga manok, wala dili jud kita makabisan og mga supply sa atong mga suki natong mga itlog. Kung daghan kita mga bayi, daghan pud ang atong makuha nga mga itlog. Mga kinahanglan jud nga daghan jud kitang bayi kaysa laki. Ang laki pila raman kanato ang atong buyon, kay para raman na nga naay similya pud ang ato ang mga itlog. Kinahanglan kita pug mga similya kay kung ikaso kita mag-breeding pud kita mga bag-o na pong mga piso, dili man mahimo kung puro ra bayi. Kay pwede raman mga bayi nga ato ang buyon, kay mo itlog raman kini pinagi sa atong mga pagkaon nga gihatag kanila. Pero kinahanglan pud kita laki para jud nga naay similya ang mga itlog nga atong makuha kanila, kay gusto pud kita nga mag-breeding na pud kita bag-ong mga piso aron madungagan kining atong mga manok natong nanag-itlog.